May nitong gidawat sa BFP Region 7 ug Lapu-Lapu City Fire District ang validation team gikan sa BFP National Headquarters kaniadtong Hulyo 1, 2025. Ang maong team gipanguluhan ni Fire Chief Superintendent Rizalde M. Castro, ang Director for Operations sa BFP NHQ, uban ng iyang mga kauban nga mga opisyales o kawani. Ang ilang pagbisita kabahin sa komprehensibong ebalwasyon o verifikasyon sa mga finalist alang sa Organizational Unit Award para sa kalendaryong tuig 2025. Personal nga giuyunan o gipanguluhan ni Fire Chief Superintendent Fred L. Trajeras Jr., DSC, ang Regional Director sa BFP Region 7, o ni Fire Superintendent Arnel S. Abella, ang District Fire Marshal sa Lapu-Lapu City Fire District, ang mainitong pagdawat sa validation team. Sa pagsugod sa ilang aktibidad, gipahigayon ang rank inspection sa mga personahe sa Lapu-Lapu City Fire District. Gitutukan sa validation team ang hugot nga pagsunod sa mga pamantayan sa BFP, lakip na ang hustong pagsulob sa opisyal nga uniforme, angay nga gupit alang sa mga lalaki, ug hustong pagkabutang sa mga badge ug insignia. Human sa inspeksyon, misuroy ang validation team sa mga buhatan sa distrito o gibisita ang nagunang mga seksyon sama sa Administrative Division Section, Fire Safety Enforcement Section or FSES, ug Communications and Electronics or COMEL Section. Matag seksyon gituki pag-ayo aron masuta ang kahimtang sa operasyon, kaandam sa mga kawani, ug ilang kaangayan sa pagsubay sa mga mandato o responsibilidad. Gipangutana usab ang mga personahe aron mahibaw-an ang ilang level sa kahibalo ug kahusayan sa ilang tagsa-tagsa katahas. Sa katapusang bahin sa ilang pagbisita, mitanyag ang validation team ug mahinungdanong tambag ug bililhon nga mga rekomendasyon aron mas mapalambo pa ang operasyon ug serbisyo sa distrito. Ang ilang mga suhestyon magsilbing giya sa padayon nga paningkamot sa distrito sa pagkabot sa labing taas nga kalidad sa serbisyo o matinahuron nga pagsunod sa mga pamalaod sa BFP. Sa dakong garbo, mapasigarbuhong gipaabot nga ang Lapu-Lapu City Fire District napili isip usa sa top 5 finalists sa tibuok nasod alang sa Organizational Unit Award gikan sa 18 ka rehiyon sa Pilipinas. Kini usa ka dakong pasidungog ug pruweba sa pagkugi, panaghiusa o dedikasyon alang sa kaluwasan sa publiko. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Rica Ann Delantes.